National Food Authority kun NFA7 mipasalig nga dunay igong supply sa bugas dinhi sa Central Visayas karong buwan na. Samtang gilimitahan ang pagbaligya og bugas alang sa mga local government units. Ani ang report. Aduna pay bugas nga magamit sulod nining buwana alang sa mga konsumidor apan limitado lang alang sa mga local government units. Gini aron maapod-apuran ang mga nanginahanglan. Kini ang sulod sa bodega sa National Food Authority kun NFA Region 7, di nato makita doon na pa mga sinakong bugas sumay nga igo-igo gyud nga ika-supply sa ato mga kaigsuonan din gipasalig sa NFA nga mulanad pa ni sulod nining buwan sa Abril ug doon na pa mga additional o maabot nga mga supply sa bugas dinhi sa Region 7. Apan nabantayan namo nga hawang ang sulod sa bodega. Dako ang bakanting butanganan nga nagpasabot nga dako kaayo ang panginahanglan. Gipasabot sa Assistant Regional Director sa NFA7 Miguel Dixon nga dunay supply sa bugas gikan sa ubang rehiyon apan medyo malangay tungod sa higpit nga protokol karon. Apan dili angayan mabalaka kay naay maabot pa nga mga supply sa bugas. Since meron naman hong dumating yesterday sa Bohol na 30,000 and another 30,000 hopefully by next week dito sa Cebu coming from NFA San Jose Occidental Mindoro. This will be enough until middle of April. Samtang gilimit sa NFA ang mahatag nga bugas ngadto sa mga LGU. Gani ang dakbayan sa Sugbo, 10,000 ka sakong bugas lang ang ilang nakuha sa 150,000 nga gi-order nini. Samtang ang lalawigan Sugbo adunay 15,000 ka sakong bugas nga ilahang nakuha. Ang kalangsuran ilang mahatagan og 500 ngadto sa 1,000 ka sakong bugas. Samtang ang barangay mahatagan nila og 20 ka sakong bugas. Gigahinan usab nila ang DSWD. Sa ating mga kababayan dito sa Region 7, meron naman hong sapat na bigas ang gobyerno. Hindi lang kaagad-agad maibigay yung requirements ng local government unit while awaiting for the arrival of our requirement both coming from Region 4 and Region 6. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.